Sulay ba ninyo magsugba mog baboy kanang lami? Niya ninyo na kani pork chop gid ninyo piliyon lami kay ni. Ato ning butangag sulay ba mo ana nga butangan ninyo kalamay. Ninyo kalamay gamay para mulami siya ba. Dali siya mo pula na kutsara. Kaya sa kilo man niya akong gipalit. Ana nimo. Na sagol rang kalamay ana. Bubuan din nimo suka. Era gihurot gamay ara patis para pang marinate ba. Muna na iyang marinate, simple ra kayo. Para pula siya kayo imong sinugba. Sausaw ginani mo. Ihulom. Ang kalamay matunaw ra man to. Na. Sawan daan. Butangan tanang sibuyas bombay. Sili. Para lami. Ang gamay suka, gamay rang suka. Patis ang daghana. Lamina na siya kayo. Sausaw ni mo niya. Siga namang baga, pwede na isugba.